We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagko, pinakulang balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. John D. Esteban, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Tungod mas daghan ang essential workers o nalakip sa A4 priority group sa Davao City, gipatuman sa lokal nga gagamhanan ng sectoral vaccination. Ano ang report ni R. Jill Relator? Sobra 20 na ang vaccination hub sa Davao City nga naa sa mga eskwelahan, ospital, malls o establishments. Karong nagparayon ang pagbakuna sa essential workers o ana sa A4 priority group. Gipatuman karon sa Davao City LGU ang sectoral vaccination strategy aron mas hanay og paspas ang pagbakuna sa maong grupo. Usa na ni ana ang vaccine rollout nga gipangunahan sa Department of Education. We are on a sectoral vaccination. So kung organized yung grupo, binibigay namin sa kanila yung responsibility to run a vaccine center as we show it here ngayon. This is a DepEd run vaccine center. Binigay lang namin sa kanila yung bakuna. Sila nag-roll out ng bakuna sa mga teaching and non-teaching personnel of DepEd. Taas sab kuno ang acceptance rate sa mga Davaoenyo sa mga bakuna. Gani daghan ang naga-walk-in sa mga vaccination site nga sa karon wala gitugot. I would like to congratulate Davao City na ang Davao City gyud among the city and provinces sila gyud ang taas og percentage coverage rate sa different priority groups so ang Davao City 71.5%. Gawa sa essential workers, doon na nasay hapit 6,700 nga mga miyembro sa indigenous people sa Marilog District ang nabakunahan na og first dose ug kapin 100 na ang fully vaccinated. They really need to be protected as well, especially that the CHO kasi ma'am wanted to make sure that the indigent will also receive the vaccine. So kaya talaga binigyan yung mga indigent natin. Sa karon, nahatag na ang tanang alokasyon ng Pfizer vaccine sa Davao City ug Sinovac na lang ang nahibilin. Gilauman sa LGU nga sa paspas nga vaccination, mapaubos ang new COVID-19 cases sa syudad. Ako si R. Jill Relator para sa One Mindanao. Mikabat na sa 4,000 ang nabakunahan sa mga empleyado ubos sa tourism sector sa Davao City. Samtang libuan sab ka mga personahe sa Davao Association of Catholic Schools conducts ang nabakunahan. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio? Mapasalamato ng tourism sector sa mga volunteer nga doktor, nurse ug ubang pang-staff sa pagpabakuna sa mga empleyado sa tourism sector nga gitawag og Bakuna by the Sea sa Lanang Davao City. Sa unang 5 ka adlaw, miabot sa 4,000 ang ilang nabakunahan.
Karong July 7 to 10, gilauman nga makabakuna pa og laing 3,000 nga gikan sa tourism sector ug allied services niini. Mabuhay ug madayaw gikan sa Davao Tourism Association or DATA, among ginaawhag ang mga negosyante diri sa Davao City, among fellow entrepreneurs ug business owners na atong pagatabangan ang atong mga trabahante na makasabot kung ngano kinahanglan magpabakuna sa karong panahon. Kapag bakunado, ang turismo mubarog. Samtang mikabat usab sa 1,300 ang nabakunahan sa Tinedi Davao University Vaccination Site alang sa mga trabahante sa Davao Association of Catholic Schools conducts. Mapasalamaton ang mga nabakunahan sa organisado nga sistema sa pagbakuna. Sobrang bilis and hindi po siya nag-last for an hour. Our schedule was supposed to be 9 o'clock to 10 a.m. in the morning and I was finished even before 10 a.m. po. Yung waiting time kada step, hindi po umabot ng 5 minutes. So, ganun po kabilis. Mag-resume ang pagbakuna sa DAX karong Biyernes ug Sabado kung asa gituhuang moabot sa 1,700 ang mabakunahan. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Laumang mupaspas na ang pagpagula og resulta sa mga swab testing nga gipasiugdahan sa Davao City LGU. Sanglit, operational na ang Los Amigos Molecular Laboratory. Ani ang report ni Argil Relator. Gisugda na ang operasyon sa Los Amigos Molecular Laboratory sa Tugbok District, Davao City. Human kini na isyuhan og license to operate sa DOH. At the moment, baby steps muna po. We're catering 50 specimen per day. But we are looking into increasing that to augment yung mga limitations that we have with SPMC Molecular Laboratory and other private molecular laboratories. Gilaumang mupaspas na ang turnaround time sa pagpagula sa swab test result ug masulbad ang backlog sa testing, labi na karong daghan ang gipailawom sa mandatory swabbing. Samtang balik operasyon na sab ang Santa Ana Health Center, human nga usa ka semana kining gipailawom sa lockdown, dihang nagpositibo ang 8 ka mga personahe niini, kinsa naka-recover na sab karon. Hindi na tayo nagkakaproblema sa Santa Ana, ma'am, and fully functional na yung Santa Ana, Magsaysay and Croc Park and other microsites, micro swab sites natin. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Presidente Rodrigo Duterte may bisita sa haya sa mga sundalo nga namatay sa pagkahagsa sa C-130 military plane sa Sulu. Anang report. Lunes sa gabi miabot si Presidente Rodrigo Duterte sa Tangan Gym sa Naval Forces Western Mindanao Command sa Zamboanga City aron ipakita ang iyang pagpasalamat ug pagtahod sa mga sundalo nga namatay sa paghagsa sa Philippine Air Force C-130 plane sa Sulu niadtong Domingo. Personal usab niyang gipaabot ang pahasubo sa nabiling pamilya sa mga sundalo ug mipasalig nga tabangan sila sa gobyerno. Gipasidunggan sa Presidente og Order of Lapu-Lapu ang mga samaran ug namatayng sundalo. I am as sorrowful as you. And as Commander-in-Chief, ako yung pinasasaktan. I hope we finish this before I make my exit na malagyan kayo ng isang JSIS for your mga lahat na, retirement and everything. And you have your own bank. 22 ka mga samarang sundalo ang ginatambalan karon sa Zamboanga City Medical Center. Kasagaran kanila na confined sa burn unit tungod sa naangkong first ug second degree burns. Gipailaw mo sab sila sa swab test ug migawas nga duha ang positibo sa COVID-19 apan asymptomatic sila ug gibalhin na sa COVID-19 ward. Samtang kapin 30 ka mga patayng lawas ang gidala sa usa ka funeral parlor. Tungod kay nasunog ang mga lawas niini, ipailawom sila sa forensic ug DNA test. Sa susamang adlaw miabot sa Zamboanga City ang 6 ka doktor sa Southern Philippines Medical Center o SPMC aron motabang sa pag-atiman sa mga samarang sundalo. Naka-half staff ang Philippine flag sa Davao City Hall agig pagtahod sa mga namatayng sundalo. Misa ka na sa 52 ang mga sundalong namatay ug 47 ang samaran. Ako si John D. Esteban para sa One
Mindanao. Duha ka managlahing disgrasya ang nahitabo sa Misamis Oriental ug Bukidnon, din duha ang patay. Atong sayron ang detalye nini sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Sara, patay ang duha ka magkatrabaho. Human na disgrasya sakay sa motorsiklo sa Hitago, Misamis Oriental. Samtang driver sa usa ka mini truck samdan human na bangga ang gimaneho ni ini sa usa ka tanker sa Malaybalay City, Bukidnon. Patay na dihang gidala sa ospital ang biktima nga si Juvie Luclaver nga nakaangkas sa motor nga gimaneho sa katrabaho ni ining si Kenneth Chan. Human sila maaksidente sa May Purok 4, Barangay Pangayawan, Hitago, Misamis Oriental. Samtang sa ospital na nakabsan sa kinabuhi si Chan, sigon sa investigasyon sa kapulisan, pauli na sila gikan sa Iligan City, padulong sa Cagayan de Oro City, dihang gilikayan ang usa ka iro nga mitabok sa dalan. Nawad-an kuno og kontrol si Chan sa motor ug napasok sa usa ka prime mover truck nga gimaneho ni Jeffrey humawid gikan sa pikas nga direksyon. Pasok kailangan ma'am, gubagid kayo, medyo gid na wala ni basta-basta nga nakuha, gamitan parte ni sa atong mga ekipo nga aron lang gid sa kanasuot mo ni sila lom. Gikustudiya na sa Hitagong Police Station ang driver sa truck nga posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide, physical injury and damage to property. Sa Malaybalay City, Bukidnon, dili na maitsura kining mini truck human nabangga sa usa ka tanker sa Sayre Highway sa Purok 2, Barangay Patpat. Matod sa kapulisan, padulong sa Cagayan de Oro City ang truck nga gimaneho ni Charles Hatod. Apan kalit kuno nga mibangga ang mini truck nga gimaneho ni Rostico Hilario kinsa samdan sa insidente. Gilayon kining gidala sa ospital samtang anaa na sa kustodiya sa kapulisan ang driver sa tanker. I-observe lang nato atong mga traffic rules and regulations. Kung naay mga speed limit, hinailang tas, labi na og na mga signages diha ato lang i-observe. Sara, panawagan sa kapulisan labi na ni atong mga pet owners nga kung mahimo hiktan og bantayan pag-ayo ilang mga binuhing hayop aron likay sa disgrasya. Sara. Okay, daghang salamat, Ethel Ipanag. Sa Cagayan de Oro City, usa ka shooting incident ang natigayon kun asa usa ka sakop sa Highway Patrol Group nga nadestino sa Malaybalay City, Bukidnon ang nalambigit. Atong ibalik si Ethel Ipanag. Nagkadugo na dihang naabtan sa kapulisan sa Zone 6 Bulwa, Cagayan de Oro City si Mark Loven Yamba, human kuno mapo sila ni Police Corporal Bernie Tablando, sakop sa Highway Patrol Group nga nadestino sa Malaybalay City, Bukidnon. Sigon sa investigasyon, magbayaw kuno ang biktima og ang suspect. Pauli na matod pa ang suspect gikan duty, dihang naabtan ni ini ang biktima nga nakainom sulod sa ilang panimalay ug gisyagit-syagitan kuno siya. Kaniadto pa kuno anaan ay bikil ang duha. So dito daw nagkalali sila o niya singit-singitan daw siya mo tong iyang giingnan nga uli ilang ka kay nakainuman ka balik ka og mga istorya ta kanang dili wala ka nakainom. Wala daw napatuotong maong tima nagpadayon o yang bayaw nagpadayon gyapon ta pag singit-singit pag kuan dito kanang skandalo dito sa ilang balay mo tong iyang gipagawas. Sa gawas na hitabo ang kagubot, diing gisumbag sa suspect ang biktima. Hinungdan nga midasmag ang biktima og daw, mi-aksyon og ilog sa pistola sa suspect. Naigo si Mark sa tuong bahin sa iyang nawong, samtang nadamay sawang usa ka babae nga milabay sa lugar kinsa naigo sa iya ang paa. Hinuon, luwas na sa makuyaw nga kahimtang ang duha ka mga biktima. Gilayon sab nga misurrender ang suspect ngadto sa kapulisan. Padayon karon ang investigasyon sa maong insidente. Posible ba mga tubang siya o frustrated mo sa depende na ni sa kuan sa investigation kung ma-establish ang self-defense. Ako, si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Migawas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Emong nga anaa sa Luzon ug low pressure area nga anaa sa Palawan. Samtang hanging habagat ang nakaapekto karon sa panahon sa tibuok nasod. Nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility o PAR ang low pressure area nga nakitaan kagahapon banda sa Palawan ug anaa na kini sa may kasadpang bahin sa Luzon. Base sa pag-asa, hanging habagat ang nakaapekto karon sa tibuok nasod. Base sa Metro Weather, lauman usab nga muhinay ang hanging habagat sa mosunod nga mga adlaw samtang nagkalayo na usab ang bagyong Emong sa nasod ug mopuli ang easterlies o ang init nga hangin gikan sa sidlakan. Lauman ang pag-ulan sa pipila ka lugar sa Caraga ug Davao Region ug ubang parte sa Mindanao. Ang southwest monsoon, hanging habagat, padayon pagyapon kini mo makapikto dinhi sa Mindanao. Aduna nay mga
pag-ulan na sinati sa ubang areas sa Mindanao, sa Caraga, sa Davao Region ug ubang areas sa Bukidnon, Zamboanga Peninsula. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Patay ang 34 anyos ka sundalong na destino sa 1st Infantry Division nga si Corporal Lito Tanao human maaksidente ang iyang gimanihong motorsiklo sa National Highway sa barangay Lower Pulacan, Labangan sa Zamboanga del Sur. Kadungan kuno sa biktima ang laing motorsiklo dihang nasangit ang duha ug mipadulok ang biktima sa kasugat nga truck nga gimaneho gihapon sa kasundalo. Giimbestiga na sa kapulisan ang driver sa truck nga si Private First Class Albert Buenafe Parreño. Mao kini ang video sa pagrescue sa 15 anyos nga si Ivan Pahayag Paayas human malumos sa sapa sa Purok 4, Lower Banza, Butuan City. Gabii nangaligo kuno ang biktima uban ang igagaw niini dihang nahitabo ang insidente. Nadala pa sa ospital ang biktima apang gideklara kining dead on arrival. Sa General Santos City, nadakpan ang 36 anyos nga nurse sa COVID-19 response team sa LGU nga si Mark Evan Velarde sa gikasang bypass operation sa kapulisan sa barangay Kalumpang. Nakuha gikan sa dinakpan ang usa ka sachet sa suspected shabu ug 500 pesos marked money. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa suspect. Sa Zamboanga City, 5.6 million pesos na kantidad sa smuggled nga sigarilyo ang na-intercept sa joint operation sa Zamboanga City Mobile Force Company ug Bureau of Customs sa duha ka mga lansa sa barangay Baliwasan ug barangay Mariki. Anaa sa 160 cases sa lain-laing brand sa sigarilyo ang gikumpiska o gikustudiya karon sa customs. Samtang gidetain sa Maritime Police ang mga tripulante alang sa dugang investigasyon. Usa ang angol sa sunog sa Bunawan, Davao City, samtang mukabat sa 35 million pesos ang danyos. Ani ang detalye? Sa video nga kuha ni Nino Abelia, makita nga paspas na nagan pagawas ang mga tao gikan sa sulod sa nasunog nga pasilidad sa Purok 1, Kilometer 23, Bunawan, Davao City, alas 10 Lunes sa buntag. Dihang miabot sa 4th alarm ang kalayo nang hawa na sab ang mga residente doon sa area. Usa ka cold storage facility sa mga produktong isda nga gina-export sa laing nasod ang nasunog nga gilayong girespondihan sa mga bumbero. Alas 5 na sa hapon dihang gideklara kining fire out. Angol sa insidente ang empleyado sa establishmento samtang dunaw sa Chinese national nga na-report nga missing. Hinuon nakita ra siya pagka alas 11 sa buntag. Mukaba 35 million pesos ang danyo sa sunog. Samtang nagpadayon pa ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection kung unsa gyud ang hinungdan sa sunog. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Sobra 1 million pesos na kantidad sa illegal nga droga na sakmit sa gikasang bypass operation sa Cagayan de Oro City. Samtang duha ka lalaki sa Pangantukan, Bukidnon, sikop usab tungod sa illegal nga pagpumutulog kahoy. Ano ang report ni Cyril Chavez? Pinaagi sa bypass operation nga gihimo sa Regional Special Operations Unit 10, nadakpan si Russell J. Bernard, 32 anyos, residente sa Zone 4, Barangay Budbon, Cagayan de Oro City. Human kini mapalitan og illegal nga droga. Ang suspect daan ang ana sa drugs watch list o gikonsiderang high value individual tungod sa kalambigitan niini sa illegal drug trade. Atol sa operasyon, ana sa kapin 200 gramos sa gituang sabu ang nakumpiska kaniya nga mobalor ngadto sa 1.3 million pesos. Samtang sa Pangantukan, Bukidnon, nadakpan sila Biniquito Pina, 57 anyos, ug Dodong Salida, 41 anyos. Humana aktuhan nga namutol og kahoy sa Mount Kalatungan Range, Sitio San Quinto, Barangay Bacosanon, Pangantukan, Bukidnon. Ana sa 1.4 hektarya nga protected area ang gisulod sa mga suspek ug namutol og kahoy. Nakalugar matud pa ang duha sanglit-hilit ang lugar. Gani 4 ka oras kining baktason gikan sa sentro sa Pangantukan. Lakip sa na-recover kanila ang usa ka .38 caliber pistol ug 6 ka bala. Kasong paglapas sa RA 10591 o illegal possession of firearms ug PD 705 o Forestry Code of the Philippines ang atubangon sa duha. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Nagkariang lugar sa Northern Mindanao miduyog sa selebrasyon sa Nutrition Month karong bulan sa Hulyo aron batukan ang malnutrisyon. Atong sayron ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Pagtungtong pa lamang sa bulan sa Hulyo karong tuiga, gilusag gilayon sa Cagayan de Oro LGU ang mga aktibidad alang sa ika-47 year nga pagtutok sa nasod sa saktong nutrisyon sa kabataan. Tema niini karon ang malnutrisyon, patuloy na labanan.
first 1,000 days tutukan. Tungod aduna pay pandemya, ang National Nutrition Council Region 10 gilusad ang ilang virtual celebration sa Nutrition Month. Daghan aktibidad sulod sa usa ka bulan nga selebrasyon ang gitanyag sa buhatan. Cagayan de Oro, together with Northern Mindanao, we are of course happy to join this very, very important program of the Department of Health and the Nutrition Council of the Philippines. Let us all work together to eliminate all forms of malnutrition and raise a laking 1,000 generation of Filipinos achieving their full potential. Ang El Salvador City, dugay na kining gipangandaman ug aduna na usab na kalinya nga aktibidad nga matutukan ang nutrisyon taliwala sa pandemya nga gisagubang. Ang Provincial Nutrition Committee sa Misamis Oriental gilatag na usab niini ang ilang mga programa aron mahatagan og pagtagad ang problema sa malnutrisyon. Nakigduyog usab ang Lugait, Misamis Oriental. Ang Katarman Camiguin LGU, mitambong sila sa virtual launching sa Nutrition Month sa Region 10. Samtang sa Don Carlos, Bukidnon, giagi usab nila sa pagbutang og mga tarpaulin sa mga pampublikong lugar. Ang local government unit sa Baroy, Lanao del Norte, nagbutang sab sila og tarpaulin gawas sa ilang rural health unit. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Pamilya ni First Lieutenant Sheen Alexandria Tato, ang flight nurse, nga usa sa mga namatay sa pagkahagsa sa C-130 plane sa Patikul, Sulu, emosyonal nga gihinumdom ang kaagi niini ug mga pangandoy nga sa usa ka pamilok lang nahanaw. Ang ilang storya atong sayron sa report ni Cyril Chavez. Sabi ko, anak, sa pagpanaw mo, huwag mo kalimutan, mahal ka namin. Ang hindi ko lang maintindihan, bakit sa ganitong parang kinuha ng ating Panginoon? Ay yan ang hindi ko maintindihan, bakit sa ganitong paraan? Dili gihapon madawat ni retired Colonel Wilfredo Tato ang nahitabo sa iyang anak nga si First Lieutenant Sheen Alexandria Tato o Rhea sa iyang mga suod nga higala. Kinsa usa sa mga namatay sa pagkahagsa sa C-130 plane sa Patikul, Sulu, Domingo sa buntag. Usa ka mapinanggaon ug masinabtanong anak, mao kini ang paghulagway sa iyang banay kang Rhea. Taasab ang pangandoy niini sa kinabuhi kung asa nalakip dinhi ang pagserbisyo sa nasod. Nagdako si Rhea sa Pagadian City una sila mibalhin sa Davao City. Bata pa lang, gusto na niining mahimong doktor. Karong nahimo kining nurse, nagdesisyon sab kining mosulod pagkasundalo. Matod ni Tatay Wilfredo, dili si Rhea ang nakalista nga mosakay sa mong C-130 kay ang nurse nga naka-assign ni adtong tungura, wala na dayon diyang nagkasakit ang anak. Busa si Rhea ang mipuli. Sinabi naman sa akin ni Rhea, mintik siya pa, may kasama ko dito na ilalagay sa ulo, may sakit yung anak niya, ako na lang ipinalit. Niya pa, at least okay lang pag gusto ko rin, dahil doon pa makapag-aral ako through online, gamit yung kanyang bagong laptop. Hulyo 3 sa gabi, nakahisgot pa kuno si Rhea sa iyang pamilya nga nagkaproblema kuno ang ilahang flight padulong sa Mindanao. Niyatong tungura, buot na unta ni Tatay Wilfredo nga dili na mudayon ang anak. Apan ni atong Hulyo 4 sa buntag, ulahing mensahe ni Rhea nga madayon ang ilahang pagbiyahe. Gani, nakuhaan paghulagway si Rhea sulod sa C-130. Apan mauna di kini ang iyang ulahing hulagway diyang nahagsa ng eroplano alas 11:30 sa buntag niadtong Domingo. Hanggang ko di misis, pati ako para kung sira ulo na nakapaupo ko sa tabi at bibigla akong sisigaw. Nakatakda ng dalahon sa Villamor Air Base sa Kauluhan ang lawas ni First Lieutenant Sheen Alexandria Tato para sa military honors una kini iuli sa iyang pamilya. Alang sa pamilyang Tato, sakit ug makakuratman ang nahitabo apan ginapaningkamutan nila nga mahimong lig-on alang sa ilang anak kinsa nagpakita og kabayanihan pinaagi sa iyang pagserbisyo sa nasod. Me as a father, deep inside of my heart, para na sa gayon, pag nailibing na si Rhea yung anak ko, saka ko ipapalo up magpa-DNA. Then, mahal na mahal ko yung anak ko, na gusto kong magtiyak. Na yung mga anak ko, na inilibing, yung ba si Rhea? So, I did confirmation through DNA. Ako, si Cyril Chavez, para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
Miubos sa kapin 40,000 ang COVID-19 active cases sa Pilipinas karong adlaw ug katong wala pa naayo sa sakit. Miubos ngadto sa 49,613 ang aktibong kaso sa Pilipinas karong adlaw. Kinihuman misaka sa kapin 1,370,000 ang naka-recover ug 25,296 ang namatay. Sa karon, 1,445,832 na ang total COVID-19 cases sa Pilipinas. Sa Mindanao, ana-ana lang sa 20,399 ang aktibong kaso sa isla kagahapon. Kinihuman misaka sa 129,775 ang naayo na ug 5,156 ang namatay. Miabot na sa 155,330 ang total COVID-19 cases sa Mindanao. Sa tibuok kalibutan, kapin 184,154,000 na ang nataptan ng COVID-19 ug sobra 3,984,000 na ang namatay. Lima ka bagong kapuso artist ang atong angay atangan. Ila-ilahon nato ang Fresh Faces sa GMA Artist Center, pinaagi ni ini report. Gipaila-ila sa GMA Artist Center ang bagong talents nga ato gayud atangan. Ang renewing talent sa GMA Artist Center nga si Pamela Prinster, una nang nakita sa romance comedy series sa Kapuso Network nga That's My Amboy, ug nalakip sab siya sa Starstruck Season 7. The acting has always been my number one po talaga, and I kind of do a little bit of everything. So honestly, anything, even hosting is something that I'd be super interested in. So any of those, but number one would definitely be acting. Ato sa batangan sila Mitzi Josh ug Gabrielle Han nga magpakita sa ilang talento sa pagkanta ug pag-arte. Ever since gusto ko na po talagang perform and mag-sing or kumanta sa harap ng maraming tao, and I can't wait na maipakita po sa inyo kung ano yung kaya kong dalhin. I've done 3 auditions with GMA and I'm so lucky na nagustuhan ako. Tapos yun, I'm here. It's a very surreal experience. It's a dream come true. Certified kapuso na sab ang duha ka showbiz royalties. Si Brianna nga anak ni multi-talented kapuso Michael V ug Sandro Mulak nga anak ni Nino Mulak. Silang duha gusto sab makahimo og kaugalingong pangalan sa industriya. There's a lot of pressure sa pagpasok ko sa showbiz. Syempre, yung expectations sa mga tao sa akin or dapat mas taasan ko yung daddy ko or mas taasan ko si Tito Aga. But now, I learned to differentiate myself kasi ayoko makilala being by the sake of being Mulak. Gusto ko po makilala being myself as Sandro. Gusto ko makilala as hindi anak ni Mulak, just Sandro Mulak. Pressure, there's obviously a little bit of a pressure there just because syempre my dad has been in the industry for such a long time. Pero the pressure for me, it's more like I want to be able to make him proud, make both my parents proud, and, you know, follow in his footsteps rin. Ako, si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Usaga Korean pop themed cafe sa General Santos City ang ginadagsa karon sa mga K-pop fans. Anang report ni Ethel Ipanag. Siguradong malingaw gayod ang mga K-pop o Korean pop fanatics dinhi sa Osaka Cafe sa General Santos City. Kay gawas sa daghang naka-display nga album, souvenirs ug mga memorabilia items sa ilang favorite K-pop stars. Duna sa standi sa sikat nga Korean artist kung asa pwede silang magpa-picture. Ug syempre, aron makompleto ang dining experience, mga K-pop songs ang ginapatugtog sa background samtang nangaon. Gani, kining magbarkadang K-pop fans, bisan dunay lingkuranan, sasalog gihapon kuno sila ng lingkod sama sa kultura sa mga Koreano. Maganda kasi dito sa harap mismo makikita pagpapasok. Marami din namang mga fans ng K-pop po, so it's okay lang. Pahimangno lang nga kanunay gihapon sundan ang health protocols. Masha Keduseo, ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatunog balita. Bisitay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaiyang rehiyon sa nasod. Subscribe na. Ug mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si John D. Esteban. Dagang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.